Duha ka lalaki ang nadakpan sa Talisay City Police sa Barangay Campo 4, Talisay City. Nga nasakmitan 68,000 pesos nga balor sa gituhoang ilegal nga drugas. Nasakmit usab ang duha ka wild lisensyang mga armas gikan sa mga suspect. Subject sa operasyon ang 28 anyos nga lalaking nailan sa alias nga upaw ug gilagway nga street level individual taga Barangay Basak sa Nicolas Dakpan Subo. Nasikop uban kaniya ang 59 anyos nga taga Barangay Lagtang nga nasakmitan sa mga pinakiti sa gidurang Shabu. Nakuha kang upaw ang 38 ug 22 revolver nga way lisensya ug ang mga bala nini. Gibara-bara mo kantidad sa 68,000 pesos ang balor sa nasakmit nga illegal drugs. Ipaubos sa forensic exam kung naggamit ba sa ubang krimen ang duha ka paltik nga mga armas de fuego. Samtang karon ng hapon usa ka lalaki gipusil sa Barangay Umapad, Mandaue City. Ang biktima nga 30 anyos gibirahan sa may Purok Tambis, Riverside. Gisulod pa kuno ang biktima o gipauwanan sa mga bala. Wa pa mailhi ang suspect sa krimen o gisusi pang motibo. Gidala pa sa ospital ang biktima apan wa makaabot og dead on arrival.